yeah, mas nindot. But anyway, mauna nandan SONA, State of the Nation Address. Unsa may nakita na to dito. Of course, kanang mga punchline ba nga, mahiya naman kayo. Kinsa may iyang gipasabutan ng mahiya naman kayo. Ang mga buhayas kongreso, sa ay, na, ako ning sugdan sa naigipadaan ako kagapon, panaywa lang na kuan ka ng mablihi ba. Kining Diba, nandira. Ni ay, kuan ba? Sa Nat Geo ni mga higala. Nat Geo. Top 5 amazing but terrifying holes in this world. 5 ka, amazing ba? Ma-amaze ka. Bro, ka you know, unsa may binisay ng amazed, kag nakugang ka nga nalingaw at the same time, no? O nang amazed, you're amazed, no? So 5 ka buok ni top 5 amazing but terrifying holes, lungag in this world. Number 1, Kimberley Big Hole. Dito ni sa South Africa, gitawag ni og Kimberley Big Hole sa South Africa. Apparently the largest ever hand-dug excavation in the world. Buhat sa taon ni nga pagkalungag, kinadak-an. This 1,097 meter deep mine yielded over 3 tons of diamonds before being closed. 3 ka tonelada nga diamond ang nakuha nining mong mining excavation. Dayon gisira 1,097 meter deep. Saan yun na nakalaw? So yung ka 1,097 ka metros ang giladmon. Pero hinimo ni sa tao tungod kay nangubkob sila og diamond miabot sa ingon na nakalawom antun nga gisirad-an mga higala ni. Ang tawag ani Kimberley Big Hole sa South Africa. Number 1 na siya. Number 2, Glory Hole, Monticello Dam, California. Naday Monticello Dam sa California. Glory Hole, may buntag ni Roy Monticello o ni Dr. Moy Monticello, ako ni mga kadua sa golf. Glory Hole, Monticello Dam sa California. A glory hole is used when a dam is at full capacity and needs to be drained. So ug kinahanglan i-drain ang dam adto ni pa dagayday dito sa glory hole. So mo ni gigamit nga glory hole pag-drain sa Monticello Dam sa South California, mga higala. Ikatulo nga lawom nga lungag sa aning planeta kining Great Blue Hole, Belize. This incredible geographical phenomenon known as a blue hole is situated 60 miles off the mainland of Belize or Belize. Great Blue Hole. Geographical phenomenon. So ani dili tao gahimo ani phenomenon. Ika upat, mga higala, nga kinaladman nga hole sa planeta, kining sinkhole sa Guatemala. The hole swallowed 24 homes and killed at least 3 people. Sinkhole, nabita mo kalit og lungag ang yuta. Nya lawom kay ni dito ni sa Guatemala, mga higala. 2 ka dosina nga mga Pinoyanan ang gisuyo pa ni nga mong lungag unya 3 ka tawo ang nangamatay. So ikaupat na nga kinaladman nga hole. Ikalima, mga higala, kining gitawag og the Rat Hole in Quezon City, Pilipinas. The Rat Hole, or also known as the House of
Representative Building. The rat hole in Quezon City, also known as the House of Representative Building, capable of swallowing billions of pesos annually, mga higala. The money that falls into this hole is never heard from again. It is reputed to be filled with at least 270 assholes. Astang. Kani katawanan kayo ni salamat ni Madam Susan Saavedra Perez nagpadaan ini. Ikalimang kinaladman nga hole. Sus, niya sa Pilipinas, tanaw sa gugunsa man nga rat hole sa Quezon City. Sus, ang also known as the House of Representative Building man day mga gala. Uni kani maong rat hole capable of swallowing billions of pesos annually. The money that falls into this hole is never heard from again. Unya, it is reputed to be filled with at least 270 assholes. The worst image sa Congress karon yung kining rehime ni BBBM na ubot sa liderato aning Martin Romualdez. In the sense, mga higala nga, grabe yun. Mauni ang problema sa SONA. Matod pa ni si Riri kagapon, mas ganahan siya ng mupakpaka nga sa imong nadunggan. What you heard and triggers you to stand maybe and clap your hands in appreciation. Pero mas maayos itong accomplished ba? Mupakpak kay na nahimo. Wa lang isulti kundi nahimo. Kay in words and in deed man eh. In deeds. Unya, istorya pa man eh. After 3 years in office, ingon na siya nga, hindi pa kayo nahiya. Ano ba? Kisa may namakpak sad. Pagpidang. Magtanaw ka sa coverage ba? Pakpak sad sila. Mura ba sila og gato sila nga magtanaw mga tao bitaw nila? Kuan kanang baga na gyud kaayo. Unya, there mura bag nakadaog magud ning mga tawhana mga higala. They won sa ilang tagsa ka mga distrito. Nakadaog ni sila. Mo bitong naa na sila ng lingkod ron. So tungod ni ana na sila mandato. Wa sila magunahuna na ba nga o wa pa ni sila mamalit. Suklan ni sila sa mga naglagot nila. Daghaman na ni ang wanay kontra. Kana bang surrender daan ba? Nakadaog ba kana bang by default because ang mga politiko sila lugar di musukol. Wa sila sarang ikasukol kay kasagaran sa mga distrito sa Pilipinas, mga higala, Purabuyag, Kwartahay man. Kwartahay, di ta magbinuang ana, tinuod yun na siya. 100% nga tinuod na siya. It's the reality. So, makadaog jud. Pero ang pangutana, tinuod ba sila nga represent sa mga distrito nga diin sila nakadaog? Technically, yes. Technically, pero when it comes to mga panginday sa katawan, wa na sila mag-represent. Ang ilang gi-represent ang ilang kuglingon sa ilang pagkabuhaya. Unya, mura kunuhay sila og maayog performance. Asa man dapit ng maayo, ana, kanang nakadaog mo sa eleksyon? Maayo na kay mibutar ang mga tao ninyo, wa mo iagi. Unsa man kunoy outstanding project nga kanabang well, amazing ba? Ma-amazed ka ba? Wala. Na di ay daghang kayong kwarta mga higala alang sa flood control gikan sa kauluhan through the years. Wa man gani na manimaho diri sa syudad nga supposed to be
lisod-lutsan ang Cebu City. Kani dinhi ang mga media outlets magpuyo. Niya mag-business. Ang mga radio stations niya dinhi, newspapers niya dinhi sa Cebu City. Sa ato pa, lisod-lutsan oy. Mo bitaw sad nga sa Cebu City, although gaanam na nagkahilis mga higala, but mo matter gihapon ang issue nga mo desisyon sa kadaugan sa mga politiko. Cebu City. In fact, until now, Cebu City is still the cheapest, pinakabarato nga lugar dinhi sa lalawigan sa Sugbo to launch a political career. Mulusan ka sa imong political career, kinabaratuhan ang Cebu City. Layo ra sa Mandawi, layo ra sa mahal na kayo sa Mandawi, mahal na kayo ng Talisay, Minglanilla, Naga, San Fernando, padung dito sa Uslob, Tumoy, Santander. Mas mahal pa ng mga lugar mulangsan kag konsyal dong, dako pa ka gasto kaysa anay kamudagan sa syudad. Tinuod na. Nag-anam na hinuon nagkahilis karon kay nagana mamalit. Pero naagi hapoy sektor sa katilingban sa Cebu City ha nga ang mumater na ning mga tawhana ang issue. Mas wa ko'y data niini pero I have a suspicion nga mas baga ang middle class dinhi sa syudad itandi sa mga lugar. Ay kanang middle class informed decision na most of the time, bisag mamalit na sila informed decision, dili na kuan lang kana bang pasikat mupalit na og kuan kanang let us say cheese. Mutanaw na sa content, mo ni ang kalidad sa the how do you call this, profile of a middle class nga ang asawa. Mutanaw sa content sa cheese nga paliton, dili ang brand. Ana ba? Sa niya ug kanaog kagamay ana naa kadihang dapita pero kanaog kagamay won aman sa ka magtuon man sa kang milyonarya ka bugiran kay kasi musilingan ana ba. Pero baga na siya nga sektor nga desisyon ana kasaligan. Although di po na man daghan po na nang di mamutar kay kapoy na ana ba init kayo dito linilinya ta. Ay may pay magbakasyon tayo ng eleksyon, sirit na yun. Adto sa Panglao Bohol baron, adto sa Boracay, uban adto sa Thailand, adto sa Hong Kong, adto sa Singapore, ano ba? 2 nights, 3 days. Pero issue-oriented na sila nga sektor. Nabisan gani sa mga arita mo hinganing ABCD atong i-classify no, ABCD E na classification, economic classification sa mga lumulupyo. Bisan sa E bracket mga higala, magkakuha ka og mga informed decision diha. Kadtong pagkampanya naman ko isuking karinderya kana na mga taxi drivers do. Kanang akong agianan ra man god unya mag-agad ra og lami sila gluto ba kaon ko. So ana po ko makadungog sa istorya niya. Sometimes ako'y mo labay og kana bang subject matter ba nga hisgutan nila. Ba sila kay bawag kung say ambot lang karon nakailan man sila nako basta kay ana ko makadungog. In fact, na diha ko kadungog og istorya nga mamiligro si Mike Rama. Kay taga-Basak pardo man ang taxi driver. Unya mo isabaan ba? Di siya mabutar ni Mike. Ang iyang butaran si Nestor Archibald. Ko ayatis ra. Kay wa ba ta magtuo nga mudaog na si Nestor Archibald pagsugod gyud. Although dili gina mahimo nga kanang dili ma major candidate tungod kay ang
gada niya nga partido major political party man kanang BOPK. So immediately mailado lagi dayon kag mamembro ka na. Pero sa kinamangay na sa mumater na tong management sa kampanya. But feedback wise mga tao, di ako kabantay nga. May register niya si Mike Rama mo'y nabaho na ba? Kadugayan good. Una, of course no, kanabang arithmetic ang ilang alliance sa mga Garcia, Dalos o Rama mumtoy na kapadaog nila sa previous elections. Nabungkag man, kanikan niya silang biyahe, klaro na kayo nga namiligro plus issue. Wala niya sa ako nagingon ang Cebu. Sa una paggingon ni mga higala nga ang Cebu gingan na nig opposition country kining Cebu. Kay di man ni mo sunod sa kanang whoever is in the administration. Tungod ana laging mga issue. Nga kinsay makalingkod sa administrasyon, padung mo gyud mangawat. Hindi masuko ang Cebuano ra. Maoposisyon kanunay. Panahong Marcos, asos Cebu, oposisyon kayo. Hindi naman gay kanabang mga Mindahuso ba? Ari gyud sila mo. Dugay silang kapaharuhay, oy. Lingkod sa gahom. Unya ang katawanan ana mga igala kay nahimo naman nga institutionalized slaves ang mga tao during the time. Naguba na ang nag-ana mo kahilis ang moral standard ba. Unya musugot nagpaliton sukan na 1987 constitution na usab na ang dynamics mga igala. Usa sa naka dugang niya na kanang local government code nga doon na gahom pagpamuhis ba nanay kwarta ang mga barangay nanagoy nagmalit og tag sa kalibo dong atong aging barangay eleksyon kanirong mga kongresista diya sa sinkhole sa Quezon City mga igala overwhelming yun ang ilang support ni Martin Romualdez. Ngano? Nakasuway na sila nga mubigay yun. Kasaligan yun kung ginamangay ang imong gustong may tabo. Naagay kwarta. Ikakamang. Sumuna ilang gisaligan. Kadto si Bibot Alvarez mga igala panahon ni Duterte. Nga Duterte won because of popularity. Ang iyang nangkuyog adto apil ni adto na House Speaker god si Alvarez. Pero wa magdugay dong. Ingon dayon nga gaaway man gud si Alvarez ug si kining Florindo kay gailog og uyaba. Babae ana niya. Sa panag-away kuno mas pabor si Sara kaysa sa uyab ni Florindo kaysa kanang Alvarez. Mo na'y palakaw sa istorya kanang mga marites ba. Pero unsa may nahitabo gyud tinuod. Ari ta sa kasaligan nga tinubdan. Nuanced ang iyang reading sa nahitabo, what really happened, what transpired, ngano nga si Bibot Alvarez nalagpot sa katungdanan, gikudita. Puli si GMA. Ngano? Tungod kay niya ito yun na taliabot ang barangay election. Pag sugod ng pangutanag na batay kwarta niya, speaker, wa man kay badoy man kanang sayhanaw na niya o kanang sourcing of funds sa mga oligarch sa Manila. Kanang mamitlok og mga dagkong negosyo. Way hanaw to ram sa Davao si Bibot. Apel gina nag-inom-inom na mo itong ngadtumig Davao si Ruben Canoy. Yan nung lungsuranon ba? Dato lang. Pero magsinilas na doon kung dinhi bitaw. Kung
utaking sa mga sakop sa Federal Advocates for a Better Philippines nga Dennis Duterte diha man sana mura lagwa unya nalagpot na siya kay di siya kahatag og kwarta sa mga kongresista nga iabot sad ngadto sa mga mayor kay ang mga mayor giduol na sa mga mo kandidato pagka barangay kapitan. So pag-ingon nga GMA kana GMA, gisaytan las GMA. Okay man, mudagan mas GMA pagka speaker. Kay maniak sa gahom gina sa GMA. Gikan pagka presidente na kongresista na lang god. May ganang speaker ta. 15 ra sila kabuok dong. Ang gatanaw ni GMA kana ato na pagdanon. Pagkaibaw nila nga okay sa GMA mudagan pagka speaker. Wala sila mangumbinser, gitanaw lang nila ang mga membro dong. Kani ato ni, kani ane, unsay business, kani buaya ni, ari na nato kay hadlok na guway kanabang diskuido yang kwarta ba kay mangayo na mga kapitan. Kay bawo sila kinsay kanang dugay gayet na mapildi dong kay mangatag jud kwarta po sa ilang mga kandidato. So automatic na ari na nato. Mao gini tabo. Wa na nila kumbinsiya kay ilam ng kumbinsiyor to aga nagtelepono arita ni kuan bay ana ba. Og makadaog ni himuon kang deputy speaker. Bisag unsa lay may salig ba aron mobalhin na sila musuporta na nimo. Nya to think nga si Alvarez may speaker ni Duterte ha. Kinahanglan magyung imo ng tao although moingon nga separation of power. For check and balance, executive, legislative, and judiciary. 3 co-equal branches of the government. But the fact is, ang executive na kinahanglan support sa legislative. Kay mao man ay mo pa accomplish, mao man ay agianan paingon sa accomplishment sa gipasalig sa executive nga buhaton kun pilion. Di man magawas ang kwartag di moagis kongreso. So kinahanglan naagi kay support sa imuha ang speaker, imuha ang Senate President. Aron matuman nimo ang imong platform of government. So mo na reality. Okay. So si Bebot Alvarez tao ni Duterte, siya mo na speaker. Pero lagpot lagpot. Pulis GMA, maayo kay GMA. Pagka lagpot na ni Duterte, no? Mga 5 days after, rather ni Alvarez, 5 days after, headline na, front page sa Philippine Star, sa Inquirer, ang mga Taipans, the captains of the industry, mga higala, together with the president, nga Duterte, ito ka ng kumo ni Duterte, sila Pangilinan dito na kumkum na gakuha ng kinumo kay support ni sa presidente. Support na sila. Kinsay ga bridge si Jimmy. Jimmy man nag-bridge ni Duterte og sa mga mga oligarchs. Ito ko Subil. Unsay mga pronouncement ni Duterte before that. Magkita tap sagpaon ka. Anak gyud. Ano bang binastos ba? Hadlo ko ninyo dato mo. Asa mo tigpangapi ato ano sagpaon to mo anak bitaw. Na ay issue si Duterte ba panganiban Pangilinan. Ayan ang kuan. Giadlok suko gyud siya na kay may pagawas man nag-statement against Duterte. So, migawas na sa newspaper, front page. Dito galinya na sila dito. Hulagway. Si Jimmy na mo broker sa ilang kuang kinta. Unity alliances sa mga captains of the industry and the president.
Unsa man to nga pag-broker, unsa may nagpaluyo ato kay Araming Duterte kay ganaming Duterte? Of course not. Duterte mo paluyo sa mga kuan kay captains of the industry? Of course not. Pero nagka-alliance in a way for the progress of the country. Pero ang tinuod, nanghatag sila kwarta para ipinansa barangay eleksyon. Okay? Imisuporta sila sa speaker. Ako kayo rulyo na speaker. Mao na si Romualdez karon nga. Magsigig ingon na si Bongbong nga. Kausaban? Change? Kinsa may mo finansa ng iyang tag 20 pesos ang bugas? Di man na may tabong 20 pesos yun nga kanang di ka malugi. Gawas og muingon kita si Bongbong nga okay, sustainable na yung tag 20 pesos kay ang katong gitukod na to nga kuhan ka ng irrigation diri sa Ipugaw dapit ana nahuman naman unya di na ta mahadlok anang mga drought kay constant ang tubig diri sa kanang Mindanao ito sa Central Luzon na ay bisag magtinginit na tubig ang atong mga tanom. Kaya naman tayo bagong gitukod nga kanang irrigation. Ana ba? Wa man. So unsaon pag-sustainer ng tag 20 pesos ang presyo sa bugas? Sige nang hatagan, sige tag pangutang aron kuan ana mga higala. It will be a subsidized policy na siya. Subsidized. Aron lang malingaw ang mga tao. Pero, di gud unta angay. As opposed, kinta sa moingon ta nga, because you're an honest leader, moingon ka nga, let us bite the bullet. Hinugtanay sa tagbakos kay lisod pa. Pero mo na itong gibuhat ha, inikahuman ani, makaginawa na tagluag-luag. Pero, pagkakaroon, hinugtanay sa ta sa bakos. O di man, aron man lang, mas magpirmi sa gawong, hatang bugas, tag 20 pesos, of course, di man na available. Sumagod, gihingan lang mata nga naka-benefit ko no tani ana. Kamo, naminaw ko na naka-feel mo ng tag 20 pesos ang presyo sa bugas. Ikaduha, zero. Wala kay bayaran sa ospital dong. Zero billing. Unsa may mahal kaayo mahadlok taw kana bang gikadlukan natong tanan kanang ospital taw hadlok taw sus ayo lang in taon na simbako lang in taon kay bawat jud ta nga og masud tag ospital guba imong kinabuhi gyud ikaw nga naningkamot na kay butan na to abot na imong tinaguan imong savings nga abot na og let us say 200,000. Muna sa wadwad ni muna dugay ni mong tigo mga abot nag 200,000. Ining kasakit ni mo mga igala tulok adlaw. Kana yung 200,000 mamiligro na nga negative na siya. Tulok adlaw ug maabdang kag sa semana. So mahal jud ang healthcare, mahal na siya. Karon kay zero billing man. Nato pa, libre. Free gyud ang healthcare. Okay, nindot kaya na. Kinsa may di masugutan na. Pero, is it really free? Libre ba gyud na? No. Somebody else is paying for that. Naigabayad na. Dili lang ikaw nga beneficiary, pero somebody else is paying for that. Taxpayers. Lending institutions nga giutangan na libre ang makaluoy ang sunod nga administrasyon may magpas-an ni anang 16 trillion ang utang no 16 trillion aron makatiwas na sa iyang unom ka tuig mao na iyang palisi karon kay ma-people power man gyud na og di na niya buhaton.
for how long nga mo hold na siya, wata kay baw. Pero mo tinuod gyud siya nga wa na kawat. In the next 3 years. Nindot kayo. Mahimo nang ibaligya ang bugas tag 20 pesos kay barato na kayong bugas Pilipinas. Okay kayo. Di na takabayad ng ospital ta. Zero billing. Nindot kayo. Ang pangutana, matuman ba? Ako sa side nga. Mahimo mo na. Pero na igabayad lagi na niya. Diin man gikan ang gibayad nga kwarta, mga higala. Di man ginamahim tabo nga libre. Libre ni mo nga ikaw mo yung nakabenepisyo. Pero, na igabayad na. Di man gikan ang kwarta. Unyan sa may ito na sayran. Nangutang, namaligya. Namaligya og bulawan. At nasay nangutang sad. Left and right. Asa man na paingon bangkruta gyud. Di na magsilbi oy. So ilan na sa ning utngon kay madayon mo gyud ang barangay election. Ilan ning utngan kana bang moingon bitaw nga piyungan ta na lang ni. Piyungan nila. Di man mahimog di sila mupiyong kay mag-eleksyon ma sa 2028. Moingon ng mga kapitan karon nga namin mo mailang ka mo gamit ng muda niya sa kami na ginanglan. O magkadiha. Sa liga nimo. Di na mutagam na para sa lapu-lapu kana si Redasa ba. Katapusang eleksyon na dong. Tiga ang papel kuno niya kay pero reliable man ang source. I-claim lang nimo dong katong papel nga makadawat kag 2,000, i-claim ini ko man mo butar o niya giihap ng baluta. So daog patali si Redasa maklaim to nimo. Mga barangay captain maklaim nimo ang mihuras para sa imong barangay cap. Wa ka daog. Wa ka daog niya gidumta na ba? Awan na. Di na nakadaog hangtod sa kangturan. Matay na lang na. Di na makabalik sa kung musaytol siya o konsyal lang siguro posibleng makaya na niya. Pero ako kayo si gasto. And she has to spend so much money. Mutagam sad. Ang mga urbida na unsa naman ang kilibutan na Una, kinahanglan mo gasto sila. Mga kongresista. Kaya si Mayor, may latan. Si Mayor na armang kanunay, kanang kongresista, katus to ni Queen Kodong. May kay matoy ginganlan og sayon duulon si Tony Cuenco. Lisod pangitaon. Adto man to sirit sa Cebu Plaza dong niguli gikan sa Manila adto to sa Cebu Plaza mo puyo si Tony Cuenco niya. Schedule niya meeting aron makatubang sa mga leaders. Pero ug adto na matog sa ila kada buntag na yung mga tao katapok magwanta na nimo. So lisod pangitaon sa iyong duulon. Karon kana sila Ido, awan sila si Kap, sila si Konsihal, basta mga tanod, mga bot na dito dong kay hapit na eleksyon. Karong Disyembre na god. Kana mga mayor, ikaw na mga mayor na napatay tane. Mura na og mga negosyante ba nga tingbayad og buhis mag-uol. Mga negosyante, mag-uol na sila tingbayad og buhis. Kana sa mga politiko, mayor, congressman, mag-uol sa na og duol ng eleksyon sa barangay. Kang ilang
kinurakot o kanang ilang kwarta masuyop man na kay mugastom gid sila. So kuan kanang ilahan na sa drone. Romualdez di na mawa oy hangtod na sa gawas makudita na si Bongbong di mga wa na puno sila preso na ba. Kay di man gina siya mawa kay ang mga kongresista suportado man siya overwhelmingly. Kaya nakapakita na siya nga, if you are with me, you're good. Naprubahan na ang iyang liderato nga mubuhi yung kwarta. Para sa KBL sa una god, di na mamiya sa KBL kay busog mo sila. O na di man mga pilde. Sino nga sa una dong? Si Katos Choy, Marcos Loyalis magito si Choy, pero maablihan nila ng mga bangko bisag holiday, kanang DBP, PNB. Ang mutawag, og di kaya sa regional director, president yun, sa bangko, abli yun, bisag holiday. Lisod ba yan ang kwarta ipamalit sa eleksyon? Ang uban na maghina-hina na nagtigom. Karon sige na nang withdrawal doon, 20 pesos, 50, di masana ni mo tag sa kalibo. Usara ka papel, murag way impact ba? So, imo nang itagi-tagi. Sige na sa doon nga pasensyo ang mga politiko ron kay ipanghatag sa eleksyon. Mga barangay captain, Kap, pila na imo natigom ng kuang Kap? Kanang na, tag 50 pesos ka. Tag 20 pesos tag sa kagatos. 500. Kana mo'y wanted ng mga denomination na karon para sa eleksyon sa barangay karong Disyembre mga higala. Imagine na lang. Ay naku.